Road to 400 subscriber na ta mga idol. Good morning again mga idol. Another day, another vlog ug another episode karon kay January 10 mga idol. Ug daghantag trabaho nun karon. Ug first ani mga idol nga manghilo gyapon tag CR. Ug same process lang kining sabon gyapon at nga surf atong gamit. Butngan lang po nato ni og chlorine. Pabulaon mao atong gamiton sa pagpanghinlo mga idol. Kailangan nato hinloan niron ng CR kay gahapon wa ta kahinlo, daghan kay black bag. Nagtapok. Kailangan jud hinloan na. Humana na ako naghinlo mga idol, wala na ako ipakita ang diyon sa nako paghinlo. Kay ako lang gidalian. Kay duha ni ka building CR atong hinluaran mga idol kini katuning sa may likod. Katong naay para sa mga Muslim. Ang mga bawal mga idol naay mga black bag daghan kayo. Baho kayo, isog kayo ang baho sa black bag. Ang kailangan nila itong mahinluan niya karon. Yun yung tanan diri Morning likod sa stop house number 1. Pabula lang tag sabon o chlorine mga idol. Mao na itong gamiton ron. Og shout out mga idol sa mga bagong subscriber. Ug sa wa pa ka subscribe diha, please subscribe. Ug paki-pindot na lang pod sa notification bell para updated ka sa akong mga bago nga video. Mga bisayang kugihan diha. Nato nang ipangbrasan ang mga bawol mga idol para mahinlo. Ug atong kuha mga black bag nga nadiri kay baho kayo kay ting black bag sa among lugar karon. Ug man hinlo na siya. Puti na kayo. Nindot na gamiton basta puti na ang bowl. Mara na ito mga rotation sa panarbaho mga idol. Dito na assign isip utility. Kagahapon idol nga wa na to ni nahuman kani ulan. Mao pud akong tiwason ron og guna ning mga sagbot ri sa likod sa misol. Diri ta gagahapon pero wa na to nahuman. Ano yung tiwason na to karon? Para mahuman na ni. Ni daghan-daghan natong subscriber mga idol ni abot sa tag 300 plus. Ug salamat kayo sa mga bagong supporter. Ug nahuman na ako na akong trabaho diri ang idol nga atong giguna. Ngita na patag lang trabahoon mga idol. Ug kini mga idol kani mga kanal ano po ni akong mga panghinluan. Kay black bag yapon ang daghan kay diri mga idol. Diri na nga hulog tanan. Pertingit-ngita diri idol itong naging gabi kay napuno ang mga suga og black bag, ningit-ngit ang campsite. Ano yung pagpanghinlo nako diri sa kanal tanan natagak. Pagtarog nako ni ani idol perting baho agad. Ug niabot nang paniud to mga idol, niud to na pud ta kung balon karon. Nakamanok ta mga idol, nakautang tag manok. Anang nakabalon tag manok. Duha ka hiwa. Ug napoy Bicol Express diya mga idol. Gikan sa kusina, kala mga idol. Loto ni Uncle Sammy. Siyempre natong suka diya kinakusgang suka ang isuod sa sito. Maniud to tang kanan mga idol. Para padayon na pud taon niya sa trabaho. Diri mga idol, kanal lang gyapon akong gihinluan. Kanal dress campsite mga idol akong gihinluan kay diri na nga hulog ang mga black bag nga nagtapok. Baho kayo. Dawat pud ang tanom idol ug di mahinluan kay acid daw kay ning kuan. Black bag nga nagtapok diri Pero kung daghanan ni mga idol tanan kanal akong hinluanan karon. Dako tag trabahoon. Pakita na ko dito sa inyo idol ng mga black bag na daghan kayo. Ano siya mga idol? Nagitom-itom. Puro na siya black bag. Pero tinandaghana.
Anton na dito sa Tumoy. Nandiyan sa mga building, mga kanal mga idol. Ug nahuman na ginatog hinlo mga idol. Kinihapon na siya. Padawong na ta manguli. Ako nagang nahinluan ni tanan. Ugma po, lahi na po niya trabaho mga idol. Dapat padayon mo nga mo suporta permanente sa kuha mga idol. Ang linya na mi mga idol, padawon mi mag-out, daghan kayong tao. Sa taas sa inyong tanan mga idol, daghan salamat ug hantod ugma pohon.